Giangko ni Dumanhog Mayor Gungun Hika nga siya ang nalambigit sa disgrasya sa National Highway sa Barangay Pakigni, lungsod sa Minglanilla niadtong Domingo sa sayo sa buntag sa dihang ni counterflow kini. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem? Mga disgrasya diha sa National Highway sa Barangay Pakigni sa lungsod sa Minglanilla ang nakuhaan pa og video o nahulikam. Sa kuha nga video gikan sa dashcam sa sakyanan, makita kining usa ka motorsiklo nga padung sa south ang ana-ana sa pikas nga lane o mi counterflow. Nga mausab ang pagliko nining van sa U-turn slot. Tungod sa kakusog sa dagan sa mga motorsiklo, may pagkadasmag yun niini sa van. Tungod sa impact, ang rider ang natumba. Nasuta nga among rider si Dumanhog Mayor Gungun Hika. Mismo si Mayor Hika sa iyang post sa social media page ang nikumpirmar niini. Ug sa iyang interview sa Matig Balita kaganihang buntag over the phone, giangko niya nga nasayop siya sa iyang pagmaniho. Kay man niya, hapit, adlok mo sa magbalik. So, sayop ginako, no? I have to admit, no, nasayop na ko nga niya at tikas lane. Kita na ko, awan di kayo, kita mo ngayon yung video. Awan di kayo ang karsada. So, ni overtake ko, kusog akong dagan. Not knowing another U-turn area diha. All the while, I was thinking ang Minglanilla is no left turn na tanan nila. Giklaro usab ni Mayor Hika ang taho nga walay plate number ang iyang gimanihong motorsiklo. Matod niya nga aduna kini temporary plate number apan iyang gihipos sa bag sa motorsiklo kay nagkawil-kawil na matod kini. So ang plate number for registration pa nagkawil-kawil na magud siya gihigtan na magud tuog kay wire wala ni bulb pa. So itangtang na lang nako unya akong gisud sa ako ang naman ay bag ang akong motor akong gisud. Diya sa bag nasad ko yung mga certificate o katong resibo sa motor. Dugang ni Mayor Hika nga nakigalayon siya sa investigasyon sa kapulisan ug nakaistorya mismo ang tag-iya og driver sa van. Sa text message nga gipadala sa hepe sa kapulisan sa Minglanilla, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, matod ini nga nagkasettle ra ang matag habig. Hinungdan nga wala nay kasong gipasaka ang kapulisan batok ni Mayor Hika. Matod ni Mayor Hika nga giabagan niya ang tanang galastuhan sa pagpaayo sa van. Lakip na ang kita sa pipila ka adlaw nga di magamit ang maong van. Samtang ang motorsiklo sa mayor ang gi-impound sa Mitcom. Gipaybawasab ni Mayor Hika nga siya pa mismo ang nitawag sa LTO-7 niadtong Domingo sa iyang pagkalambigit og disgrasya. Og kagahapon sa ka-showcause order ang gi-issue sa LTO-7 sa pagpatubag ni Mayor Hika sa gihimo usab nila nga investigasyon sa reckless driving niini. Og samtang gihimo ang administrative investigation sa LTO-7, gipaubos sa preventive suspension sud sa 90 ka adlaw ang iyang driver's license nga gihangop ra usab ni Mayor Hika. Sakto na po, no? Ang isuspenso akong license kay lagi, isa din sa you have to be kind of careful sa karsada ba. Siyempre lang may walay tao or kinabuhi na maamong ba. So, pasalamat na sa ko. Pero kung sa mga kahit desisyon, matubag pa man ko, no, na pa may how many days for me to prepare my reply and for me to surrender my license and to pay for the penalty sa reckless driving. Bayad ko maybe tomorrow. Kung sa mga i-revoke ako lisensya or suspenso for 1 year, kung i-revoke, murag magpista yun akong asawa o akong mama, bigid sila ganahan magmotor-motor ko. Luan gitug-an usab ni Mayor Hika nga mupakonsulta siya og doktor og mo-undergo og pipila ka mga test kay duha ka adlaw human sa maong insidente nakabatyag na siya og pagpanakit sa pipila ka bahin sa iyahang kalawasan. Resulta kini sa impact sa maong disgrasya. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabok.